Ay, praise God. Salamat, Lord. Niya ka ng plato. Gusto nimo kana na? Okay ra ka na yung plato? Saan mo nagapiyong? Hey guys! Hi guys! Kagagising ko lang guys! Breakfast ulit guys! Oh. Oh, na? Ano yan? Ano yan? Tocino. Ano to? Tocino! Ah, so tapsilog pala to. Dili. Corn beef. Ah, ang galing. Kayo na mag-vlog ma. Kayo na lang mag-vlog. Ang galing niyo. Hindi, nag-assist lang, me. Ah, Assist sige. lang, Ah, no? okay. Assist. You need assistant. Anong init panjo kayo mag-luto? Diet na mo? Unsa man? Uy, nga na ra ko. Kuha, usara ka ukol akong rice. Okay. Dili. Hi guys! So yun na nga guys. Umuwi ako kahapon or the other day Always kasi kain. Breakfast. meron akong seminar, nag-provide ako ng seminar sa mga photography sa mga team members ko. Nag-hire din ako ng mga team members. Ganun. So ngayon, breakfast ulit tayo guys. Kakagising lang, walang energy. Tapos uwi balik ng Toronto. Ngayon, kasi si Fabio lalarga. Ano ba naman Tagalog na yan? My trip, out of the country trip si Fabio. Lalarga. Lalarga. Saan country? Punta siya ng Greece kasi may trabaho doon. Yoga. Mag-away pa nga kami nung ayaw ko yung sama. Oh my God. Sutihan ako, umatar ang mukhaon na niluto dayon. Lagi, yahay pa kay ka. Yahay kay kas pulis. Ayaw pa pulis. Ano ayaw ng pulis ma? Ha? Expression ra. Walang patama yun ha. Alin niya. Talagang na-miss ko na itong tocino. Ay, ano yung kusino? Look at guys. Ayun na, boy. Ang pulis. Kain guys, kain. Daghan naman kayo na sa kuhan pa sa YouTube. Ang video no. Muling ko na sa camera mukhaon na. Na ganito yung isa nga nako nga. Nakatubang sa kaldero din tungtong yan. Yung sa mga ako. Ambot nalimot ko. Daghan man silang tanawan ako sa Inday Kabkab. Naling ako Inday Kabkab. Di man magkaon sa kabkab. Magkaon naman ko siya. Kaya man, ako sa naman General's daughter. Wala ko nakaon din. Sakit akong tiil. Nga sa mga gabiin, hagba man ka. Sakit yung lawas ron? Hindi lang. Dili lang. Naray, gamay diri dapit sa tiil lang. Akong pagtanaw, mag nayabo na yung tubig, tunog lagi akong ka. Kanya yung tubig. Quick kaayo ang panghitabo. Kaya, mura pag sa last step na ko, murag something like, ang akong tiil, murag na room stepping, then pagkahuman, na-fill ang tubig. Dito man na doon niya kay, murag quick, basta di ko kay ka, Diyos ko kay, investigate, medyo ko niyo. Interview ko niya nga. I-proud ko na Diyos yung niloy, kinudagan na yung itabang na mo. Kaya nga na si Eloy doon. No? Kanang basta na ako'y bation, rescue din na siya dayon. Maski katong si Joshua nga nag-pass out, siya mo'y Mama! Kita unta ka na diri sa sala na namin sila, di ba? Ang gayang ko to siya. Pagkahagba jud, dubaan na yun sila, pimirong buto pa lang yun. Dagan-dagan is lang yun siya iloy. Nung sa may ang react, ano may sulti niya? Si Mama, anak. Oh, mora. Yes, mama. Dagan da yun. Ikaw, asam na ikaw. Wala, late reaction. Late reaction. Sa tulgon man ko, gaana man ko sa salida o. Sa Di na may tusi. nahagba o. Kung nga. Wala, nahagba. Wala na siya pa. Hala, nahagba si Mama. Sa akong una-huna, kung nga, ganda-gandagan ako, pila kong lawas, nag-ana pa, naghigda pa. Di ako nahuna ko nga,
Hala si mama nahagba. Gadagandagan ako nahuna kay naapil ko lang ilo gadagandagan. Ako nabili naman ako sa sala. Nya naman nya last siya pa naabot. Ana Last siya naabot. ana siya nga. Okay ra man ka kama. Ug di exit dayon, ang balik din diri sa yung trono. Joshua, gi-interview si mama. Oh, gi-ano Yung sa siya, ka ma, gusto sige ma, atong Teka. si Joshua, atong iriin-ak ma, iriin-ak, iparin-ak pa Sakit na kaya akong tili, pariin na pa niya. Murang, Pagbaon mo balik si mama? nalipong na ko ba? Nalipong man ko atong Cortesa. Ana, siya ma, sige ma, naunsa jud ma, ana. Kablo ka sa kasi si Joshua. Sige daw ma, naunsa gid daw me. Sige bahat, iriin-ak na to ma. Wala mi si Joshua, murag investigador. Investigador. Gusto niya, unsay nabikil na ko. Gusto niya may bawal Mag-doktor na si Joshua. ana na si Eloy. Unsay makon tagulkol nga ana baski si Joshua mahibalan niya katong na-pass out. Kay kung wala mi ato, Loving Deacon si kung Eloy. wala pa si Eloy, wala yun na siguro magbayad ra si Joshua sa aportahan. Wala rin na kuan niya nag-rescue. Naunsa ito katong na-pass out si Joshua ni Doo siya Eloy primero. Na okta. Wala mo yung ginhawa. So nihungit siya ni kaon siya kay Timing nang si Eloy. Hagda na may. Dami nang hit si Eloy. Hala. Ako huna lagi mo lagi to. Pag luhog na ako. Gadagan ako huna. Hala si mama. Nang gadagan ako. Unsay reaction yung una storya ni Eloy? Wala ra siya Wala istorya. yung reaction. Pag buto yun ang mga lawas yun naman. Ang anak na yung mga gana. May tanong sa lida. Pag buto yun. Bogs! Maura! Wala na eh. Hala si mama. Kuha dito. Wala na. Dito na tanan lawas. Kabalo, Bogs! Ano na tanan? Kabalo man sa kay ni Saka man ko sagdanan. Ang Joshua, ang si Ilin, katawaan mo ka. Nang sa day ka, ma! So, itong si Joshua, nangihi si Eloy, timing rapon. Wala ra nang sanon sa mis manong. Kanilingkod man si Joshua di ana kay nalipong na siya. Di ana ba sa first nga step sagdanan. Dayon akong giingnan siya next time mo action gay kaglipong lingkod na lang. Then diha ka manawag, dili na ka mo saka sagdanan kay delikado ka, dito ka mapass out, maligid ka sagdanan. So then, hinsaka pa siya. Ana siya ni tuk ma. Ni siya pagsunod nga ko nalupog na tumba naman si Joshua. Ni siyagit na si Eloy. Manong naon siya ka. Anak ko rat abi ni Papa o gaaway. Abi og kanang gaaway silang duha Ano siya, yun siya pagka-story, pagsagit ni Eloy. Tabang. Ulo ningon manong naon siya din. Taw ma pa. Manong ay ang tawag. Luka kayo. Ana, i-believe ko ni Eloy mo. Kuan yun na siya din. Ulo ko titulos Joshua, kaya bilibili naman na sila at pagmata, trabaho. Pareha ang bod si Joshua yung una rin ba niya? Namin ito Siya, sino, ma. ang weekend ma. Siya matay sa mag. Unsa man jud sa lipong pa kay mo. Sige ma, kuan na aksyon na man. Sakit ka kung tiil niya. Gusto ko mo. Irinak. Ako sa ako pa. Hala, nahagba. Lagi, ulit siya pa naabot siya dito siya. Unsa day ka ma? Okay ra ka ma. Seryoso po siya ba? Kadabang tao ba? Unsa day ka? Na, okay ra ka ma. Then pagka man, ibalik na siya, wala na siya. Si Joshua, si Eli, wag ko nabiyai dito sa taas. Okay ra ka ma, tayo ma. Yun guys, ang mukbang na to guys, ang story nga nahagba si mama gabi sa hagdanan. Mo itato na ako, nahagba akong mama sa hagdanan. Nahulog. Na-slide ko sa, nayabo ang tubig, then dito ko na-slide. Dekada ba ko to? Lingin sa damo sa camera, tanaw ta na. Smalta. Ano yung magikan? Sa ko, Asian store. Ulugan man tag kuya. Mo ni favorite ni Joshua. Saan naman himuon? Sa'yo na bitaw. Nanghiman naman ko ano sa akong YouTube channel. Ingon siya, kuya pa, daghan ko na siya product nga gisensas. Haman, ano mo ka nang hatang? Ano mo wala ka? Ang man sama sa Kaya bitang K-pop ni Joshua, BTS. Sikat mo ka na sa Korea. Nag-partner mo siya sa mga cosmetic brand. So, that's like product, ilang line.
I-email na naman mi. Ganahan mo, testingan ninyo, i-reviews yung channel. Oh, sugi! BTS na good na. Mga ni fan ni Joshua. Tagay si Tigitagaan mi og cleanser, pang wash-wash sa nawong, then ay toner, then ay moisturizer. Nya, Then okay ra. na pag night cream, daghan pa kayong night cream. Okay ko, ayun, di na mag-dry ko nang ga-dry ko na akong ron. Dalahadod si Bibi, ana. Ka, paputi itong naong si Bibi. Mag-carry-on na ba kami next year? Di lagi may makabit itong mga butang. Si Bibi na ngayon na, Kuya, tagay kong Aveeno ha, moisturizer. Na ko isok-sok. Carry-on naman may. Baguhon na. Then before Pilipinas na pa, Masad ako. before Pilipinas na pa may, pulo ka county at tuon. Paano na dyan? Mag-carry-on na dyan eh. Carry-on na dyan pa. Hindi. Pero Ikaw pakbag man, ninyo, pwede man na. Masudlan pa ang Di pakbag. man, akong backpack, eh, puno naman kuan, camera gear. kauman ninyo ingna din may asa dapit ang maayo nga okasyonan. Bali. Tagway na. Ambot, But negative mo kay ang Bali. Nagbasa ko review. So, turista na. Daghang kayong mangingilad sa Bali, daghang kawatan. 100 kayo. Tagasa mo lang. Kayo. Kapay. Dali na may uban pero worse man kaayo na. May as breakfast. Gabulad na punta ka mas gawal. Alam na. Lamadul kay nga baho ang balay. Basa pa. Wa na ko pero buklas na. Dayon kog lakaw akong bit-bito ng ladder. Uli na kay. Ano siya? Uy, magiging siya. Lami yun kaayo. Kabalaon siya lasa. Parehas sa inyong pork belly. Marinig. Mura na po gito sino to ninyo. Thank you, Don. Lami sila mo. Mga sa tamis kayo pa. Inyong pork belly tamis po kaayo. Ni dako pa kayo mang tingnan mo. Dala mo yung kuha. Wow. Wala mo ganito. Tugnaw na, dire. Guys, tugnaw na diri guys. Fall na, padalong winter. Tugnaw na. Magkurog-kurog na sad mi dire. Minus 26 di 20. aron. Diyo, karon nanawa. Di check na to. Oh, 20 pa Karong na. udto pa. Karong udto dapit. Natin, Mag-coating ka pa? Dili ra. pagawas na ko nga 8 ganina. Mag-coating ka? Sorry na good. Mga away dahil. Single digit ta. Thank you kasi mong concern gabi sa akong Wala na pagka-slide. hagba. Adto na siya dito sa kanya. Unsa ka ma? Okay ra ka ma? Sabok man kayo, nasa si Lois. Sila na anak, uy. Di ko may kaaway. Kasi Lois, dako man kayo. Anak-anak man. Naku sa ni Ilo. Di ko kita gihapon ni mama. Yung Alam mo gikundi Lois. ko anto. Naku sa man ma. Agdo sa pod. Irinak na to ma. Irinak na to ma. Ay, kasi- Sige ma, naunsa man action siya dito niya ka siya dito. Ninaog naman ko. Nakadog na akong Joshua. Sige ma ha. Seryoso ka Joshua. Sige ma ha. Irinak dyan na to ma. Naunsa day ka ma. Saka daw balik ma. Motel ma. Naunsa man action dito siya dito sa niya ka siya. O ayaw sa niya ka jo. Basa pa ang salo. Tapuhi sa nanarapo sa. Unsa pa ma? Concern kayo sila. Si kuya ni disappear tayo. Okay naman dito. Nakatala naman ko. Ang tuhod ma. Wala ra. Mama wala ra. Okay bye. Ang tuhod mo yan ang concern. Kabalo man siya nga. May akong bikil. Itong duha lang ka kumangko na. Duha ka, ano. Ako nangutana kung doon ang tubig na pasad. Tsa, gamay. Daghan, oy. Gamay pa Daghan. primero. Pero paghagba ni mo naghan na. Nadagan ko wa jud ay boy ang baso. Wala dyan. Kaya pag abot na ko pa, napay katunga ang tubig sa baso. Report. Na ito ka Napay katunga. Kung ano, saan ka pagkahagba? Basta quick ka ayo ang Ako murag na ang paghagba ako. ana automatic man ka manghawid. Manghawid, Ana, oh. Mama, wala. Ayun sa baso, oh. Balance biya Napay ang cellphone o yung Wala na, headphone. Kay nahulog kanina. ang, nalabay akong cellphone o ang charger. Ang tubig wala. Pero na-spell Silo ni siya. Saka, silo siya. Naunsa man ka ma, ikaw man good madaha, hindi pang bit-bit. Napakay cellphone, napakay headphone, napakay tubig. Unsa pa dahil ano mo ma? Nagkatawa na noon si Iloy. Kasaban ka. Sa mo na ma, kan ana pero yabi akong gikuan din pa. Gihag ko niya, gihalalayan ko niya. Uy, nga na gipatiglog siya. din si mama. Kung kuan man na, ganahan mo kunta nili ana magkuan siya kanang mag medic, paramedic bitaw.
Kay kuan kay na siya, rescuer kay. Nakita lang kanila, update ka siya ng lihok. Wala yun ang nga, si mama, adtuon na to. Wala yun Tuluran ana. na ato asa kuya ana, dusay magtuluran na man mo. Bisag magdesisyon pa ba? Muna pa sa salida ba? Hala! Andyan si Darna. Puntahan natin. Wala na yun ana. Hala! Si mama. Wala na yun ana. Bugs! Dagan yung duha. Kuyawan ba po ko? Mura kog na, unsa ni, Oh, buka. basta quick ang pahitabo. Basta sa last step, dito na nga, murag something like, siguro nasabot to akong chinilas. Naman siya cellphone pa kay, di niya babiyaan ka naman siya, general's daughter. Siya, naman siya, pagsaka niya ba, sige ha, sakan lang ko kay, ako mga teleserye, gahulat na. Hindi Ganun, man kay, limit na yun. lahi man silang movie di rin niya, murag something like, kuan man kaayo, mama, Ang good suga, ngit, gusto sa ngit, daghan mga badlong ko. Manahi pa ko, maayaw sa kay saba ni mong makina. Wala na, ni-exit na lang ko pa. Ay, yun na. Dili ra punta inahan nga makiglalis. Mangganahan ko sa ako ang scramble nga na ay spinach. Taginig ko ano, goat cheese. Doon na, nawag ni mo doon na. Goat cheese nga, baho man ang goat cheese. Alam yun na yung goat cheese. Nang gitula man yung mas bit niya pa. Papa. Take tanglad pa. Iya kayo, inday-inday. Pagbutag tubig na anak ingi. Ano ba Abi isip na mo kayo? mamatay siya. Siya na bagay may queen diha. Leader na Naman sa bagay. yung lawas. Nahinay good siya sa kilid. Katulgon di ay nabilar. Adto sa dito sa Obosotic. Kayang area niya ting katulog. Gabi dito mo na ako nakitaan siya. Ah, dapit. Kanang nakorne di ana. Ya sa dap suok. Bilar dito pa. Dito siya mo kana. Gabi pagtanaw mo na ko ana mo na akong Basi gipalong. gidungoy na po na siya pa. Uy. Dili gipalong kay magtulog mo na sila. Gilungoy siya, kita ko. Otro. Nga tulgo na. Ay, ni mo kuya. Ay ma, akong mangga ma. Pero Wala na anyway, gyud. Pimples na gyud. pero anyway, kuya, thank you po sa imong pag-uli, sa imong pagbisita namo. Pero muuli ni siya diri, guys, kanang kuan ni siya ala prinsipe. Ay, manuod. Nga, tawgon ra, pukawon ra kay mamahaw, ana na siya. Ah.